Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss nga sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 31 na. Buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natangan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maisgutanan karon nga buntaga makigsunan ang Kapitolyo o ang Mr. Lu nagkauyon nga himuong libre na ang serbisyo sa mga toilet sites sa Cebu South Bus Terminal o Cebu North Bus Terminal sud sa duha ka buwan, samtang andamon una ang mga public toilets sa duha ka mga pasilidad. Straight to the point. Natanig pagtagad robotaga mga kaigsunan ha, ito pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Insister man tong Mr. Lu mahigalang dunas lay kontrata ni Gwen. Mopadayon sila kutob sa 2028. Di po na mahimo mga sukintig paminaw kay inini ang atong balaod mahigala nagbutyag mangyod nga kinahanglang libre ng mga pansayan din ha mahigala sa atong mga public terminals. Niya karon mo insister ang Mr. Lu nakasnabot sila mga higala sa Kapitolyo nga way bayad sod sa duha ka buwan samtang andamon pa ang mga public toilets. So mopadayon sila, pero I hope mga kagilaan kung doon na public toilets butangan na diha mahigalag mga empleyado sa Kapitolyo total na ka magkwarta sis province gud ta. Butangan na may galangan na apoy makamintinar sa kahinlo. Kaya problema na dahikin kung panalitag na ay public toilets. Unya paghuman na ang Mr. Lu gihapon. Hinlo kay Mr. Lu. Kay why mo hinlo po anay mahigalang public. Ha? Maurga pong istoryaha kasamang kay. Adaghan man katang empleyado das Kapitolyo. Kumuto naon, no? Daghan kay ta mga higalagwan. Makahire man ang Kapitolyo, ana. Dato man ang Kapitolyo. Kay ato mga higalang matagaag serbisyong klaro ang atong mga kaigsuon ng mga kabos. Straight to the point. Atarig pagtagad rumutaga mga kaigalaan sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigalaan, ato sa nga tagag pagtagad kay kagamhanan sa lalawigan sa Sugbon nangandam na usab alang sa ika 456 nga founding anniversary sa probinsya sa sunod nga buwan. Straight to the point. Si Governor Pam Bariccuatro ni pahibaw nga mo sentro ang mga kalihukan sa pagpahigayon o mga caravan of services, medical o surgical mission sa lalawigan. Straight to the point. Mas bintaha na mahigala. No, ang direksyon mahigala sa bagong gobernador nga niya sa founding anniversary mga kagalaan sa lalawigan na ang mga kaigsunan ang paghatag og serbisyo, no? Dili na sa taan ng mag-anniversary niya laki kiat kay anniversary kasamang kay paggastos kwarta na po mga kaigsunan. Natural man ang dunay celebration makagasto ka pero more on ang pagpahigayon sa founding anniversary Sugbo, paghatag og mga serbisyong medikal, paghatag mahigala serbisyo caravan of services, matod pa mahigala nga ipahigayon sa lalawigan. Straight to the point. Ang nakanindot ani kay ang ato mahigala mga doctors astagod na sa mga private hospitals nga mga doctors willing nga mutabang day. Hindi ken willing nga mutabang sila. Mo ni kanindot ron, no? Tagan-tanig pagtagad mahigalas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Mapakita gani ang private sector nga willing mutabang ang atong mga doctors, ang atong mga hospitals nga mga private nga muhimo mahigalag mga libreng operation didto sa mga kalungsuran nining founding anniversary sa Sugbo. I hope ang atong mga board members, ang ato mahigalang naa sa gobyerno na narbaho, the more nga dunay call ninyo karon nga mo hatag yun sa saktong serbisyos katawhan. Nga di yun magbabagbabag mahigalag unsay angay buhaton nga serbisyo para sa mga tao. Kaya ang private sector ni tabang naman gani. Unya ang gobyerno pa'y dili. Straight to the Ang point. kabahantis pas gobyerno ang dili. Medyo balikwaot yun ang paminahon mahigala very ironic na.
At tagatanig pagtagad buntaga mahigala sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ang hipis kapulisan sa dakbayan sa Subo ni pasalig nga way himuong pagtabon-tabon. Fair og way tabon-tabon ang investigasyon batok sa usa ka pulis nga gipasangin lang ng labni og cellphone og nagpabuto siyang armas didto sa Lipata, Minglanilla. Straight to the point. Morning report nato kagahapon mga sukid tigpaminaw ni kasama nga Paul Lauro. Doon tayo dugang update na higalan kasamang Arnold Bustamante. Ining pulis usabay nakaon mga sukid tigpaminaw nga nagpabuto man siyang armas o ganang labni mag cellphone mga kagalaan. Tanawon taniha kung unsa gi aktual nga sirkumstansya kay nang labnig cellphone wa magpakitag armas lahi ng istorya ha. Pero nang labnig cellphone unya ni pakita siyang armas lahi nang labnig cellphone rabiri na. Tulis na, di na kawat ha. Nang labnig lang cellphone na mahimong kawat gamay-gamay man og gasilot. Pero kung nipakita siyang armas robbery by intimidation mga higala tulis gyud ang kaso ini. Straight to the point. Iyang giusikan mahigala ang iyang uniforme, giusikan niya nga naa na sa PNP. Ya kinahanglan gyud imbestigahon. I hope ang hipi sa probinsya ingon naman nga why whitewash nga himuon na ni white tabon-tabon. I hope tinud-o na kay naghatag ni og mansa sa ato mahigalang PNP organization. Straight to the point. Nakahibaw ta daghang mga pulis nga mga tarong sa ilang serbisyo. Mapiktaran ining usa ka tawo nga pulis nanulis. Oy, dili mahimo ni mga sukid tigpaminaw. Straight to so the I point. hope tarongon gyud ni klarohon ning investigasyon labot ani aron mga higala nga masilutan og mamani maghatag sad og warning sa tanan, no? Nga di ta mo himo ginana, ikaw may mo bantay sa tulisan, ikaw na hinoy nanulis. Ibalik mahigala sa unahuna sa matag pulis. Panahon nga mura na gani kag himuon og dili maayo, ibalik lang taw ang imong panahon sa estudyante pa ka, panahon nga nang-apply pa ka, panahon nga nag-ampo ka aron mahimo kang pulis. Daghan nga graduare na mga graduate mahigalas criminology nangandoy nga makaso diha, nangandoy nga mahimong pulis, nangandoy maapil mahigala sa lista, nangandoy nga maakapil sa training, nangandoy nga maka-uniforme anang pulis. Nya kamo nga naa na sa uniforme, naa na mo ana daan, ang pingin ninyo no. I know nga daghang mga pulis nga nagtarong og nagamping sa lang uniforme, nagamping sa lang dungog. Pero kining usaron ato ning isgutan. Di amo na mahigalag nang labni pag cellphone mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Katanig pagtagan robutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang FIVOLCS naka-issue gyud og tsunami alert sa mga lalawigan nga mga duol. Kini mga coastal area sa Pilipinas nga nagatubang sa Pacific Ocean. Human ni igo ang 8.7 kusog-kusog nga linog. 8.7 magnitude nga linog didto sa Russia. Straight to the point. So ni-issue na yung mga tsunami alert. Even gani mga higala si Donald Trump ni-issue gani o tsunami alert mga kaigalaan. Kaya basin niya mukisaw ang dagat. Naka-tsunami ka Japan. O ni mga area hagyod niya ko no. So ang Pilipinas ni-issue sa ta mga higala kining pag-igo mahigala sa Russia, dito sa Russia o sa Hokkaido, Japan na sinati gyud ang tsunami, pipila ka oras human sa linog. Straight to the point. Samtang sa kauluhan og ubang bahin sa nasod, ipadayon to hisgot ro mahigala kining unod sa State of the Nation address mahigala ang presidente BBM. Unsa tingingon mahiya naman kayo, wa gyud ya nagmahiya naman tayo. Ato ng pagtagad robontaga mga kagalaan kining flood control project nga porbida guni-guni matud pa dahil klarong kickback na for the boys iyang nakita mahigala dunay personal knowledge siya kay iyang gisuroy matud pa nakita niya gumuho kanang guho nahugmak day ang mga flood control project substandard mga higala palpak ang flood control project og unya guni-guni sa ito pa product of imagination mga ghost projects mga higala mo na isa mahiya naman kayo kana mga higala ang istorya I hope dili na kutob lang sa istorya arita mahigala sa action kay action speaks louder than words ba arita mahigala mo kuha gyud og tan-aw na to mahigala kung sa action mahigala ang presidente BBM kini og uban pang mga iskutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o
the point.